Gipasakahan na og kasong arson ang construction worker nga suspect sa pagsunog sa iyang kaugalingong balay sa Purukwan, Moryo, Barangay Talumo Proper, Davao City, pasado alas 9 sa buntag nitong Domingo, Hunyo 23, 2024. Laing 12 pa ka mga balay ang nadamay sa sunog. Sa report sa kapulisan, giduslita ni alias Arnold, 43 anyos ang gasolina nga iyang gibubo sulod sa iyang balay. Hinungdan nga miulbo ang kalayo ug kalit nga mikanit sa mga silingang balay nga sagad gama sa kahoy ug plywood. Filan siya og kaso nga arson sa atong Office of the Chief Prosecutor against the suspect nga na siya 8 ka balay nga totally damaged ug 4 ka partially damaged sir ug niabot sa 100,000 ang damage sa iyahang gibuhat nga pagsunog sa kaugalingon niyang balay, and then sa iyang mga kasilinganan gumikan lang sa misunderstanding sir Giingong dunasay susamang insidente nga gihimo ang suspect sa Davao Oriental. Kuna sa gikandak nga investigation sa ato ang Talumo Police Station nga naapod siya ingon ana nga insidente nga gihimo sa isa ka lugar kung asa siya gikan. And then diri sir tinuod gyud nato siya kay dako og damage iyang gibuhat sir sa iyang kasilinganan nga wala nay panimalay karon gumikan sa iyang gibuhat. Gumikan lang sa gamay. Sumala pa na depress si alias Arnold na narbaho sa laing nasod ang iyang asawa ug iyang bugto nga 8 anyos nga anak ra ang iyang kauban sa balay. Una niya gihimo ang krimen na matikdan sa iyang mga silingan nga magistorya siya sa iyang kaugalingon nga siya ra usa. Matud ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa Davao City Police Office, magdepende sa pamilya sa suspect kung ipailawom siya sa psychological examination aron masuta kung doon na ba siya problema sa pangisip. Busa ikinahanglan ang kooperasyon sa iyang pamilya. Part of the investigation po sir kay wala man pud nato na giwala sir nga naa siya problema sa diha nga part. Pero ato lang iklaro nga dili siya exempted sa iyang gibuhat karon nga pagsunog sa iyang balay, and then pa og kanang laing panimalay. Hapit pa madamay sa sunog ang anak sa suspect. Maayo na lang nakabantay ang iyang mga silingan ug nakaambak sa bintana ang bata. Gidala pa niya og pamalit og kanang gasolina. Yang katong gasolina ilang gipalit mo to iyang gibubo sa iyang balay nga way kalibutan ang anak nga 8 anyos nga wala ito gamiton pagsunog sa ilahang balay. Luwas ang bata nga naa sa women's desk nga nakatakdang i-turn over sa iyang ayaan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.